banag-banag ngano magyud ning pista sa Katoliko nga atakihon mangyud sa mga Protestante kay kuno dili mabasa sa Biblia ang pista ug unya ang pista gidumtan sa Dios. Ang tubag nganong dumtan man sa Dios ang pista nga ang pagpista sa mga Katoliko usa man kana kapasidungog sa mga santos. Ang Dios man gani nagpasidungog sa mga santos sumala sa Juan kapitulo 17 bersikulo 10. Ang Dios nagpasidungog sa mga santos. Mao nang kaming mga Katoliko ang mga santos usab pinagi sa pagpista namo sa patron among gipasidunggan ang santos. Kay ngano man gisugo man sa Biblia kay ang pagduol namo sa mga santos mao kanang pamaagi nga magpista kami. Ang pagpista namo nga Katoliko usa ka na kapaagi nga kami mga makapangayo og panabang ngadto sa mga santos. Ug mabasa kana sa Biblia sumala sa San Juan kapitulo 12 bersikulo 26 ang Dios may unang gipasidungog sa mga santos. Munang kami mga Katoliko nisuhit ra pod may pasidungog sa mga santos pinagi sa pagpista namo. Ug ang pagduol sa mga santos kay mo man ay amo ang doktrina mabasa kana sa Hebreo 12 bersikulo 23 nga ang pagpista lagi namo usa ka nakaakto sa pagduol ngadto sa mga santos o pagpangayo sa ilang panabang. So mo na doktrina sa mga Katoliko. Ang among doktrina among gibase sa Biblia.